Sa pagdasok sa gustong magparehistro sa usa ka mall giangkon sa Comelec sa Mandawi City nga dili na marehistro ang tanan. Si Mark Reggie Abella sa report. Alas 9:56 ganihang buntag, ika-290 sa priority number si Trisha Marie Salinas uban sa iyang partner nga si Angelito Cabahog nga adunay 291 priority number. Naningkamot silang makaapa sa katapusang adlaw sa registration. Karon naman sa siya nakalugar sa kanang kuan. Kanang wala siya kuan ba duty manggod siya. Samtang natinud ang pagpangagpas ni Attorney Ana Flor Guhilde, election officer sa Mandaue City Comelec nga sa miaging Sabado 200 lang ang naparehistro apan karon gadasok na ang mga tawo. Ang uban manggod mo timing pud pag 5 pud mo abot. So we expect na lang para dili malangan at least 4 o'clock na ana sila diri sa Pacific Mall. Humanon sa Mandaue City Comelec ang registration sa mga tawo nga makaabot pa sa ilang cut-off. Kay ato alang i-estimate, i-manage nato kung kinsay ma-accommodate nato until 5 p.m. Kauban si Marlon Melgazo, Rod Brado, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.